Hello guys, good morning. So na ako diri sa Sansan Park karon guys ko nagpaabot ko sa akong kauban. So ako siyang tabangan, amo siyang tabangan og dala sa kuan sa barbecue. Daghan kay dalhonon guys. So mao na ni siya. So nagsakay na ako og bus guys padulong sa Portas. So mao ni ang bus diri sa Macau, China. So diri na nako sa Portas karon guys. So mao ni ang Portas, mao ni ang kauban kay barbecue party kay so ako kauban kay after naka-receive sa bonus so mao na ni karon so naami diri karon diri sa Portas so nag-enjoy so spending time sa mga kauban sa trabaho so mao ni ang pinakagwapa diri sa Star World other mga nationalities na ibit them so mao ni ang kuan guys dako kayo ang puset mao ni si kuan guys mao ni Lingloy Lingchay so mao ni ang gwapa diri sa Star World guys. So, Lingloy. So, mao ni si Lingloy. So, model ni siya sa pipino, guys. So, mao ni nag-prepare sa tanan nga mga lutoonon, guys. So, gi-prepare ga dapat good quality. Mao ni ang dako kayo nga nukos, guys. Dako kayo nga kuan. Puset diri sa Macau, China. So, mao ni ang model, guys, sa kuan. O kanito guys, so while nga giluto pa, so the rest nag-standby, naglingkod-lingkod guys. So mao na akong nagbarog mao to ang supervisor. So repita mao ni si Roslyn. So mao ni ang mga daghan kay guys, mga pasayan. So para ni siya sa among kaonon karon guys, lutong daghan kay sa tanan. So magluo sa kakaon guys, grabe oh. So while we having nag-prepare uban the rest nagluto guys ang uban nagtanaw-tanaw so walay lain gihimo kaon so inom so mao gini diri dapita guys kaon inom na dira so barog-barog niyang uban kay picture taking guys so ang uban wala na daghan kay mga soft drinks so grabe kadaghan guys diri dapita mao na diha dapita mao na di ang highlights diri sa Portas so mao na makauban ko sa trabaho so nalaig mga naong mao na sila guys. So, mao ni si bago nga na hard. So, mao to si Gerald and mao na siya ang mayo kay na siya musayaw guys ubudot sa grabe oh. Wow. Mao na siya uban kaon sayaw lang. Enjoy life lang mao na importante. So, ikid-ikid sayaw mao na importante. Okay. So, diha dapita mao na ang kuan uban naginom-inom na. So, mao ni kusog po ni siya musayaw guys. So the rest, napoy lain nga hotel. Okay, thank you for watching guys. I love you so much. Bye-bye.